Aduh, lagi kami. Murag og mautas. Sige kapoy. Lasang pahoy pang pito. So, 1, 2, 3, 4, 5. 500 nung gihatag na ni katabang po ni mga pila ka adlaw. Makasudan-sudan ng santo nay asin nung daghan ni asin. Kamay. Tagaan sa munang ko manok. Ayaw. Paliton. Ayaw. So para ni sa naghatag kantahan ni nung santo isa lang kakanta kanang pasalamat niya ba nga kanta. You are my reason to live. Be mine. Morning guys. So padong kami dito ilahan ni nung santo karon no. Diri ra ko nagsugod pag video kay kanang maoro maghapon sige ra balik nga intro dito sa balay. So okay na kayong panahon na kung makita ninyo init na. Mo na nga karon nga adlaw. Moadto na may kay amo ni hatod amuhang dalaw. So napod ako papa kamera duha. Ya, napod si dala ato gitunga na mo. Ya ka imbing og nung santo. Ya. Kato ako gipakita ninyo. So sawa nakakita sa unang video ani about itong mga grocery. So kini sila. Mo ning mga grocery mo gida karong giso na mo bag. Medyo bugat-bugat gid siya pero kaya ra ni pahuhay lang. Kamera duha karon kay San Juan man karon. So kasagaran mga tao Thomas dagat karon nga ligo. Ya kini mo pabukid ni dili ni padagat. So magkita lang buta dito sa babaw na. So pahuway na pud mi dire. Medyo distansya pa gamay. Sige pahuwayan eh kay bugat kay mo dala. Namo koy bugas ana. Siguro gini mo timbang ni tag 10 kilos unya. Pasaka man gud mo na nga mosamot ka bugat ba. Kaupat nga pahuway. Daghan na to pahuway karon. Noon mga asa mga lapas siguro katunga. An kay dili na makailayo. Last naman nga sakaon, patag na dayon, dili na kay sakaon. Taud-taud na may wala na kabalik din no. Mo pila na kabuan ang nilabay. So balik ta karon nya daghan tag dala nga ihatag sa iya ha. Kay na may nag-sponsor sa ilaha naghatag. So goods kay ni. Excited po kayo kumuhatag. Kay siguro na baka sila bugas karon or wala na. May bawaan na to dito. Inigabot. Nga medyo nihaw pangadlaw. Pahuway pamigamay dire. Dili na kayo ingon nga sana layo medyo dul-dul na. Kamay na lang gid. Kapoy na po kayo. Maglarong gimbong nagpants man. Pang-unom mga pahuway. Pero dool na kay me. Siguro mo na yung pinakalas nga pahuway na mo ikaunom. Kapoy gigayo. Bugat kayo. Di magsilbi nga paano kung isa ra ka taho magdaan nga grocery. Bali 1,000 di gimada. Pero tigid. Kapoy kayo. Bisan makaingon ng uban ba nga okay ra na balag kapoy kayo kay naisweldo. So para masayon mong tanan kini ako page kinaghimo na ko nga mga video daghan na kini nga mga video. Wa koy nakuha bisag piso lang, bisag 25 wala. Di buhat ra nako kay passion man.
wala ko niya dawat bisan pag 25 centavos ani mga video ha. So gihimo lang nako kay gusto man. Balag kapoy, padayon lang gihapon. Last pahuway na ni. So dito na ta makita nig-abot. Aduh lagi kami. Murag og mautas. Sige kapoy. Last ng pahuway pang pito. So dito iyan ng santo. Pawis mi gamay lagi. Murag og mautas. Nambot lagi kita. Bagwag na nga ito kakapoy na. May lang mo diya Juliet na. Jol! Oh, makaon. Wala mo mukar manang Pedro. Wa. Oh, makaon oh. Ay kape anak Jol. May kay ani. Kabi ko nang aling dagat. Wala kabalo di ka daay nga San Pedro kran. Oo, di man gol. Ay ni ingon siya daay. Oo, di man na piano. Yung ngaliw ko sa ro, mato pa niya. Yung may kay na yung motor. Ngaliw mo. Ah, nilabay sila ni daay. Ini. May kay nang pwede mo kuan kay kadi ko kanon daw umara, domingo. Wa gyud kay. Ganyan. Oh, ani do. Ano mo na eh? Natagaan ka na ko si Grillo. Ah, Ikaw na lang hatag niya kung manigarilyo siya. oo. Si Grillo mo kabisan unsa nung da? Oh, sige ko mo ta. Tagaan na tanong santo kay wa may kapalit tabako si Grillo na lang. Nang oh. Ito butang kay. Sisig lang. Oh, ano. Yanay mo si Grillo na. Ano? Wana kan himbing dai. Wa po. Oh, ano ba? Kalau sa ilagron? Oo, wala pa yan kanina. Ba? Ilo ko mo do, ko to mo dapat. Nitugbong dai. Nako to. Padong ubos? Lah. Nilakaw siya padong ubos karon. Kita mili mo bal. Yan mo dumi mo bagan ano apa? Wa ko pino. Asa padong dai? Padong mo mo segala. Ay. Pumuli ni siya maglaw na din nila, nihapon da. Oh, mau lihat bekas ngapan. Kaya may bo. May kaya ni ba? Wala na mo si Grillo na dai. Wala mo, sunod. Nangbutang na bugat pa dai. Kapayas dahon. Ah, kapayas gandang kapayas. Naray dahon kapayas oh. Oh. Nan mahaw na ka pamahaw sa wa pa mo ka na mahaw dai. Ah, nagkano gabi. Magkano gabi? Busog pun mi na. Anayin lung gabi ng santo. Ya. Nagkuhan siya pijay. Kono dan. Ako ko na niya, nara. Kumusta man ang solar nong? Nara. Siga gyapon? O sigo mo gani. O to sigo. De, tanaw ko na nato. Oo. Agi balhin nimo? Udah anak rin. Gi-plaster nimo? Oh, lagi plaster ano? Ah, may noon para malandagan pa na. Lulundog. May noon kay imo gi tarong na iya gi-plaster nung santo dire. Iya gi balhin kay para malandagan gini tanan ana. Agi pasigam ka gyapon na nimo. Sigo ni udah. Pero wala na to nimo hilabti dito taas. Wala duduk. Udah priko ne? Oh. Okay kayo, siga gyapon na landag gyapon kayo. Oh. Ano magtangtangan ni na may bihon ani ni. Nung santo nang hatag ya nilong kagabi. Ano gawin ko ngayon ni? Ah, kang gabi ko may to. Pakam ba? Sana. Luto na. Luto na kanila. May na pagkaluto. Oh, luto na. Luto na. Oh. Dah, baka. Di marut ni. Magpupugin mo ba? Pagkaon ikaw ba pagkaon ba? Ah, di ko ko guna. Ay gabi nung santo okay. Mahaw ni siya mo rin mo pumahaw. Oh, kang ano ko. May gani nakalungag kagamay bugas. Ngayon utan dito pijay ko ka. Pijay utan. Kini ra lalalo na ko. Ha? Kini ra lalalo na ko. Okay ni. Ngayon utan na to. Okay, salamat kayo. Kini ra kay. Gilaban niya. So gigamit gyapon niya. So okay kayo. Ang bani gamit gyapon nimo nong? Gamit gyapon nimo. Good kayo. So na namin direla nung santo niya. Ani gari ani. Koy pakita ninyo karon naghatag para makakita ang naghatag ani. Ya, dito yan ni imbing tanaw na mo niya kung naa ba siya. Kay ingon ng santo basin kuno naglakaw dito bus ba tanawon lang namo. Naganhili mi dire nong kay
na may tao nga naghatag bitaw nung nihatag sila nimo ba og niimbing nya kanang babae to naghatag. Right. Gipahatag niya ninyo so mo na mo gihatod. Dagalman yung kung ano. Yan ang ito na. Ay, mga tag, kamay lang mga kuwan ba? Yatag da. Tama sila kaluoy po sila ninyo de. Mm. Mo na nga nihatag po sila. Ano. Ato na ihatag niya no para mas makuha na nato. So kato inyo makitaan nga grocery mo to ko ihatag ninong santo. So ihatag na to. So pinakauna 5 ka sako nga bugas. Inyo dito. Hinatag ninong dili niya mo anong kamay napay kape. So mo ni tanan gihatag na to ninong santo no. So mo ni hatan ano. Nakita naman na ninyo so ato na ni ihatag niya. Nya napamanggi siya ipahatag nga cash bono nga worth kanang sana kanang 500 so 500 gihatag sa iya ha. So 1 2 3 4 5 500 nung gihatag na ni ato babae nga naghatag sa mo pagpasalamat lang dito niya nung kay kanang siya man naghatag ana so ikaw lang magpasalamat lang ka nila. Magpasalamat lang ko nila. Dagang mayo, dagang salamat. Mo ni agi ko ani mo. Mo ni agi hatag nimo. So mo na tanan. So nahatag na to ni nung santo no ang grocery og katong 500 so worth 1k siya na maghatag ni Juliet ani kay sila raman ani siya na maghatag mga sudan na so nahatag na mo ma'am salamat kayo so amo na nahatag ni nung santo ano to nahatag na mo nya salamat kayo sa naghatag salamat kayo kay di na magpa-mention so ako lang magpasalamat katabang po ni mga pila ka adlaw makasudan-sudan ng santo na asin ng daghan ni asin kamay kape ya nalipay po ganun nga nihatag ni mo ani nung kini nihatag ni mo ni May lipay giga naghatag da, may na. panagsara may na mo hatag ni mo ani da Na. Ay lang yapon. lipay kanung santo ani okay kuan naapoy nagtabang niya ba so kini nga kuan worth 500 ni siya nga kini napalitan ng 500 ang kantidad niya naapoy kwarta nga 500 so lipay na nung santo ani lipay magkakanaw nga nakagitagaan ka na nung Kwartang kay sila da. nagit siguro ila kwarta no Kwartang kayo. naluoy po sila nimo nya lipay magkakana nga gitagaan ka May lang tigaan ba. lagi naagya po itaw nga mga buutan nung ba nga muhatag bitaw Ay na. kay panagsara mo kay tao muhatag karon nga ingana yo panagsan lang kayo na yung muhatag na nya gihatag yun na mo amo lang ginagihatod din miskin bugat kayo sa bag kapito mi pahuway ane kini nga mga kuana mo gida kay bugat kayo singot kay sa tanan ba pero malipay mga pun mi nga ihatag na namo nimo din Pero sa bang ko ano tagaan sa munang ko manok. ayaw paliton Ayaw. manaya nung santo ano niya nalipay mi nga nalipay pud sinong santo maintag gusto po na ko nga magkakita po sila igsuon ni Bonsa to pangani mo igsuon no Ay, Teresa ra na kayo. wa dugan sila makita maskin sa cellphone lang nimo makitaan ba unta mayunta nga kung kinsa nakaila sa iyahang kuan ni no sa social media iya igsuon ni nung santo Teresa unsa to apelyido nung Gabay da Gabay Teresa Gabay kuno ya kay naminyo naman sa dalaga pamaturan nung na Teresa Maturan ya pasig sa social media lang ba magakita sila yung ang kakapoy no pag-abot na mo dire nga nalipay po si nung santo ba so bawi ra kayo so para ni sa naghatag kantahan ni nung santo isa lang kakanta kanang pasalamat niya ba nga kanta sa naghatag so ma'am para imuhan salamat kasi mo tabang so paminawa lang na iyang kanta nara sinong santo giandam niya iyang ano may wagang gitar anong tanin mo
Lah bago na pud bago na no? Gilisdan ini mo no, maura gyapon. Magiging sana. Gilisdan ang Oo. linong santo. Iya pagi timplahan iya hangguan. Kantahan niya ang naghatag ani. Para ni sa naghatag nung itay siya mo pinaka gwapo kay nga kanta isa ka buok. You are my reason to live. All I always I will give, just to have you, adore you. Still, the moon is in the sky. Till all the seas run dry. Till inside wild of you. Sail, the tropic sun goes cold. Till in Siam all grows old. My darling, I adore you. You are my reason to live. All I own, I will give, just to have you adore me. Sail, the river's flowers upstream, till the beer seas still green, till the sun be mine. Pas. Kanang salamat kay sa pagkantanong ha. So para to sa naghatag so salamat po kayo. Goods kay goods. Malipay ito magkabiluan, pagbiluan na po ulit. Ada kan di bayo. Untuk itu saja. Ayan, dito na. Lain warna kena undang-undang nang dah. Undang-undang. Kana pan? Di imo ni. Ha? Imo ni. Kana itu kay. Bro, ibutang to sud ka. Para plasteran na dito. Iya, gitara nung santo kay nag-uwan na. Ada na pan. Ana na sud. Oh, Ih. hipos niya ko ano. Habol, may ganyan man mo habol. Mabasa doon ka. Kahoy man. Kung ikaw makalugar po ka, laaga dito amo. Oo, Pamutana lang ka sila bay dudo. Oo. Adto lang ka dito. Hmm. Mutana lang ko ka. Karon padong nga mi dito po dilahan ni imbing no. So naray labay ni nung santo. So ko lang ipakita ninyo nga mo agian. So gikan din he. Pasaka na po diga mo kanong. Oh, baluan ko. Ulong aging santo. Lain ko kagaya. Ito ni. Asa man mo nakita ang ganyan na imbing ane? Dito ubos? Yung parang magtutubos ng alin? Tiri na lang ko na mo paabuton kay basig ulit o taon ba? Oo.
Sila rin malang bay. Sila hindi na ba kanil din? Ah, bukal-bukal pa. Manisiga. Wa manisiga no? Ang sila rin ko lang. Hindi ka ng taklog nga init yun. Oo. Kapin ka karton taklog ng gilid. Dagat tingnan ang puno. Nagkuka din sinong santo kay abi niya nga wa mi nagbaon ba so nagbaon man may. So para iya na lang daw. Puno ko tukaliro to ato. Daghan yung lungag kay abi niya sa kupon mi niya ba pero nagbaon man may. Ito ato gihatag puno. Ya nang hin nung santo nga moadto na niya. Nung bulo nang minong kay Oo. Kamay ba? salamat kayo nung ha. Kamu, Salamat kamu, kayo to kamu. kay Oo. naay mo gihatag ba. Salamat kayo. Kamu. Nahinay na mi dito. Awa ka mo. Nga mag-uli. Sinong santo mong god kanang nasi gihatag bitaw nga manok. Unya ako paliton bayran ba. Di gid siya mosugot nga nung ako amo lang ni bayran kay kanang dalon na mo dito. Nya kay ingon mo gid sa di siya sugot gyud nya. Iya mo gid ipadana mo nya di niya pabayran ba. Kay daghan ko na yung piso matupan niya nya amon lang pud gidawat kay lisod sa gayo nga ipamugos niya balibaran na mo. Nya iya hapon to gihatag pud ba kay luoy pa siguro siya na mo nga kapoy kay dire naghatod din niya. Nya mo to nga gidawat lang gid mo kay di man siya mosugot. So dire sa lang tataman kay maniud to man dito sa ubos karon. You are my reason to live.